Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Wala ako kasabot niya. Dunay daghang propeta ang syudad. Nganong musulti pa man si Papa? Agdam ko siya. Padamguha lang siya bisan unsa. Apan iya hara ka na. Wa ba mo maghuna-huna nga tinuod kini? Tinuod man kini o dili, makadaot kini ni ining pamilya ha. Leman, Unsay ato pa? pundo ka ang pamilya. Ang Jerusalem. Ang mga anak ni ini hinugna sa kadautan. Gani wala na nila itago ang kadautan nga naa sa ilang kasing-kasing. Dunay daghang maayo nga tawo nagtuman sa balaod ni Moises. Doon na sa uban nga nagtinguha sa pagpatay kanako. Nakigsulti kanako ang Ginoo gani sa damgo. Ug gisugo ko sa Ginoo nga dag-on ang akong pamilya. Ug muadto sa kamingawan. Leman, Lemuel. Andama mga kamelyo alang sa taas nga panaw. Unsa kadugay? Layo nga dili na kita makabalik sa Jerusalem. Biyaan nato ang atong balay. Sam, Nephi, tabang ang inyong mama sa pagpuntok sa mga gikinahanglan nato sa pagpanaw. Oo pa. Pa. Palihog. Ang Ginoo nagsugo ni ini. Oo pa.